Doon, mayong paano? Wala, naurang pindot. Lahat na na. Hilang. Hello? Okay, mga igsoon, mayong buntag ka na kung tanan. Humana ang time nga para sa atong mga kardinals o niya na usap ang atong panahon aron dumagan sa pagpasabot sumala sa nahusay bahin sa dakong panihapon sa Ginoo. Kaning kapika mga igsoon, walay bisan usa nga pundok ani sa tibuok kalibutan nga nangahas sa pagtug-an kung kanus-a mahitabo o asam dapita mahitabo. Tungod kay ang kumon nga hunahuna sa mga tao karon, kanaman hisulat sa Matthew 24:36 nga nagaingon, apan sa maong adlaw utak na walay bisan usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan ang anak nga ang anak dayon nga hunahuna ni mao si Jesucristo, gawas sa amahan lamang nga ang amahan nga hunahuna ang giingon nga amahan ni Jesucristo ang giingon nga nagpadala kaniya. Mao na yun ay hunahuna sa mga tao karon. Mao nga ang mga tao nalingaw sa mga ebanghelyo kung unsaon nga ang tao mubalik diha sa ilang simbahan apan wala nila ikatudlo kaning bahina sa kasulatan kung kanus ang mahitabo, kanus ang matuman. Tungod kay ang labing tinuod ani wala man sila diktasyon kung kanus ihatag ang pagkasayod sa katuigan kapanahonan adlaw ug takna sa maong panghitabo. Pansumala sa akong naglingon nga kanang tanan tuwa kana nakasalalay sa gingon ni Kristo sa Matthew 24:43 nga matud pa niya kung ang amahan sa panimalay nasayod pa sa takna sa pag-abot sa kawatan magtukaw siya nga dili niya tugutan nga pagkasakon o pagagupon ang iyang balay sa maong kawatan kung nasayod ang Pangulo sa maong panimalay. Mao nga dili ko maulaw o di ko kumahadlok musulti sa tibuok yun kalibutan pro live na to sa radyo at Facebook nga kanang kaluwasan karon sa mga tao tuwa lamang niyadtong amahan sa panimalay nga nasayod niya ng bahina sa agabihion kung ganos ang maabot ka ng panahon sa kawatan. Sumala sa sitas na itong gibasa o gibasa sa itong kardinal nga kanang kawatan, dili ng kawatan nga manakasaka sa balay, kundi panahon ka na ni Kristo sa iyang pagpadayag o balik nganhi kanato sa kalibutan. Ay mauman ka na i-mention sa 16:15 sa pinadayag. Sa ito pa, kanadayang amahan sa pundo na makatukan ni anak maulamang ang magpabilin na magabarog sa atubangan ni Kristo kay husto man dayon ang iyang doktrina, husto man dayon ang iyahan mga pagpanudlo sa mga tao nga sa ato pa dili kahugman nga gupon ni Kristo. Kaya ang tanan nga mga
mga pagpanudlo sa mga sekta nga dili haom sa tinuod nga dili haom sa tinuod nga tuyo ni Kristo sa kalibutan, dili haom sa tinuod nga agay nga ikatudlo sa mga tao dili sa kalibutan, bukon mo na ni Kristo. It means huwag tanong mo na tungod kay dili man na time naman na sila pagkapudlon ang maong bakat na pagpanudlo. Mao nga ang pangitaw na to karon asa kaning pangulo sa pundo nga makatuan kanato aning tanan. At kung mga tao nga gusto nga ilang kinabuhi mutunhay sa unahan pa ng kalibutan, pangitaan ninyo anang pundo ka nga kanang pangulo na makatuan kanato sa tinuod nga pagtuan. Dili po tutuan tuan. Kaya naghanang gatuan ani pero tuan. Kaya wala may kapakita nga sukot. Kaning kalibutan mga igsoon, sinukot din sa Ginoo. Mutuong sa dili, sinukot din. Galing lang, kaya wala man ni mahibalui. Bisan ang mga Catholic faith defender, wala ni sila hibaluani. Bisan pa, ang talang mga Santo Papa sa Roma, wala sila hibaluani. Ay ang role ani nila mga manulunda sa langit. Ang talang mga pastor, mga founders, manulunda na silang talan. Kamatod pa, wala mahibalo bisan ang mga manulunda sa langit. Mo kani mga igsoon, hamon ako sa talang nga mga tao, dato man o pobre, babae, lalaki, bata, magtigulang, pangitaan ninyo ang pangulo sa talang mga sekta nga makatugan kaninyo sa bahin sa panahon sa pag-apot ng kawalan. Ay naa diha ang tinuod nga kaluwasan diha kaninyo. Kaya kanang sekta nga wala makatugan ani bukon din ni Kristo ay dili man na yung tinuod ang maong pagpanudlo. Mao nga itugan naman sa mga kardinal nga ang panahon nga itong tanaw nani kana ang pag-inom o balik ni Kristo sa pino kauban sa iyang mga 12 katinuan. Kay kung naamoy kasulatan karon basahon ninyo ang kapitulo 26 versikulo 29 sa Matthew. Tataw kayo nga si Kristo misaan na siya mo balik pag-inom. Aningon man siya, dili na ako mag-inom sa bunga sa paras hangtod niadtong taknaa, hangtod niadtong adlaw. Nga ako mag-inom sa pag-usap niini uban kaninyo sa 12 diha sa dingharian sa akong amahan. Mga mubalik ka na nga panghitabo o ritual nga very secret yun tayo. Sekreto na kayo kay kaning mga tao sa kalibutan o kaning pagdakop sa Ginoo sa mga tao sa kalibutan sama sa pagdakop kani sa usa ka langgam nga nagalumlong sa iyang salat. Nga kanang taong walwal di inaadakop anak ay sa pagtulog nimo sa imong gitumban kung dunay mupiti diha pag-abot nimo dito sa sala mulupad naman ang langgam ang mata nimo sala na lang ug ang iyang iso ang iyang itlog. Mga hinay kayo, timing kayo ang pagdakop sa Ginoo sa mga tao na pinili rapon ang hatagan niya una-una. Karami pang gingon sa Ginoo dito ni Apostol Pedro.
nga matud pa niya ang imong abrihan dinhi sa iyong kaabrihan sa langit, ang siradaan sa yuta, siradaan sa langit. Kanang meaning ana kanang atong kasing-kasing nga kanang pasudlon ang pagtuo ngadto ni Kristo. Si Kristo ang mag-aapri sa kasing-kasing aron pasudlan og gugma sa pagtuo, apan si Kristo rapod ang magasira sa kasing-kasing aron dili ikasulod ang gugma sa pagtuo. Ay kanang pagtuo mo mana ang kaluwasan sa tanang mga tao. Mao nga doon na tayo tan-awon nga panahon. Gikan ni adtong pag-inom ni Kristo sa pino, sa ritual sa unang adlaw, sa pista sa tinapay nga walay libadura. Kung nahibalo ka mo kung unsa tong tuiga, unsa tong orasa, unsa tong adlaw, mahibalo gyud mo ani pagpali kay duha ka adlaw naman ang palabyo niya sa kalibutan para paliko niya ang mga tao, balikan niya ang mga tao sa pagpananhaw na sa ikatulong adlaw. Ay dihaday yun sa Osea 6:2, tapos sa duha ka adlaw ipahuli ang atong kinabuhi. Sa ikatulong adlaw kita pagabanhaw niya o kita magapuyo niya sa katubangan. Sa tupa, kanang ikatulong adlaw mao kana ang pagbalik ug inom ni Kristo sa pino upang sa dose nga tinunaan. Mao nga dunay sumada ang kalibutan. Kay kung walay sumada ng kalibutan, dili ka makakita sa pagbalik niya na. Unya dunay kalendar nga kinahanglan tan-aw nimo, ang kalendar nga gigamit sa mga Hudyo ngadtong panahon na. Atong kalendar nga gigamit sa Dios sa niadtong panahon sa pagpanggula nila sa Ehipto. Mo to'y tan-aw na itong kalendar. Mao nga kaning pangulo nga makahupuhat ana, makahimo ana, pangitaan ninyo ngay tuwa yung kaluwasan dito. O ganay, akong hamon nga nakahimo ani si Tibuloy, mga tutang Tibuloy, kay maluwas kita dito kay kanang magkitaan na manluluwas ra sa kalibutan. Wa man niya mo'y di katudlo si Tibuloy nato, di dili ang mga to. Mangita na po ta karong Pangulo nga makatuban din nato ani. Asa ka ng Pangulo karon sa kalibutan, pangitaon nato. Kay tuwa dito natago ang kaluwasan sa mga tao. Namaw ka na mga isuon. Muna nga, doon na tayo kalendar. Ang kalendar sa Ginoo, gihatag din hikanako. Ang formula, kung saan pag-trace, mao nga na-trace na mo ang kalendar, sumala sa iyang gahom o pagbo. Kaya naaman niya napatik ang mga pitsa o mga adlaw nga diin ang Diyos magabuhat sa iyang kalibutan. Kung wala may kalendar, dili ka mo makakita sa pagbalik ni atong nahitabo nga si Kristo nitipak-tipak sa tinapay sa unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. Ang makatukan ato kalendar lang sa Dios. O pili ko maghambog ninyo nga nabuhi anako ang kalendar sa Dios nga dugay na kayo nga gikalimtan sa mga tao sa kalibutan. Wa na ganing makaila ang mga tao sa kalibutan ani kay how many thousand years ago na. Unang wa na may nomdom ang mga tao ni kay ang kumon karon nga ang naandar karon nga kalendar nato kanimang kang Gregorio nga 365 ka adlaw 5 ka oras 40
5 ka oras, 48 minutos o 56 segundos. Munang nahimo dayon nga unom kay gi-round off kanila. Apan sa Ginoo prime para out 360 days lamang ang matagtuig. Mao nga nahibaw-an din nato nga nahitabo ang pagtipak-tipak sa tinapay. Niadtong unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura, adlaw kadto in between sa first day and second day of the week. Kay magsugod man na sa tunga-tunga sa duruha ka hapon. Sa 14 sa hapon, giihaw nila ang pangandam sa Pasko. Kay kanang sa 15 ana, maumanay una na yung adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. Nga kanang petsaha niadtong 33 AD, ikaduhang adlaw na sa simana sa mga Hudyo. Sa kalendar sa Diyos, ikaduhang adlaw na. Mao nga ang ika-21 ana nga pitsa, nga mao ang pitsa, ang mao ang ika-7 ka adlaw, mubalik sa unang simana nga mao ang pitsa 21 nga sa ato pa si Kristo na banhaw diha. Unang adlaw sa kalendaryo apat ika-7 nga adlaw sa pista sa tinapay na walay libadura. Kung makakaplat ka mo ni ana, makakita ka mo sa repetition ni aning bahina. Kay kuharman kalibo katuig ang palapyon gikan niya aron si Kristo mo balik na sa pagpamanhaw sa mga tao. Mao nga kani akong buhat karon mutuo mong sarili pagbanhaw kani sa ating pagtuo, pagbanhaw kani sa espiritu nga ang lawas sa una nangamatay na o ang maong espiritu ni balik dito sa Diyos. Kunya pagitaon man to karon kay ibubo man to dinhi sa nasod na may mga Kristiyanos mao nga moray ako buhat ang pagpangita lang sa mga tao nga espirituhanon. Mao nga dunay mga tao nga pipila nga nalabot nako bit-bit ang ilang mga damgo. O karon nahimo na sila nako nga kauban sa pag-antos nini maong buluhaton. Ay antusunon man in tao ni dili man ilami. Antusunon kayo kaning tanan. Mao nga akong dungagan ang tema bahin sa bautismo. Ari dayon ka sa bautismo. Ang common nga bautismo nga nikuyanap sa tanang Kristiyano sa tibuok kalibutan, giadap sa tanang pangulo, gikan sa Katoliko Romano hangtod sa tanang mga Protestante, mao ang pagbautismo sa tubig. Kaning bautismo sa tubig usa sa mga formula sa mga sikta nga ayha nila dawaton ingon nga active member sa maong tinuuhan undergo sila sa bautismo. Ang rason ani tungod kay ila maning gipasikan sa pipila ka bahin sa kasulatan nga naghisgot sa bautismo. Sa Marcos 16:16 nagaingon ang mutuo ug magpabautismo nga luwas apan ang dili mutuo pagahugman sa silot. Mao nga kinahanglan ilang bautismohan ang tao nga moanib nila aron nga kuno maluwas. Unya ikaduhang teksto nga dagiton ani ilang isay mao ang Mateo 28:19 hangtod sa 20 nga matud pa busa panglakaw kamo
ug himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Mao kani ang pipila ka mga pundasyon o hinungdan ngano nga adisir nila ilhon nga active member muagi sa bautismo. Karon ang akong pangutana kay husay na ning ato. Clarification man ang ato. Ang kasulatan naghisgot nga dunay duha ka matang sa bautismo sa panahon na sa atong Ginoong Hesukristo. Dunay duha ka taong gipadala aron sa pagbautismo sa tao. Una, si Juan nga Bautista, ug ang iyang bautismo mao ang pagbautismo sa tubig. Tubig ang iyang bautismo. Kunya, ang ikaduha ani mao ang atong Ginoong Hesukristo nga ang bautismo Espiritu Santo. Ang ako na yung pangutana, asa man aning duha? Ang gisuko nga himong tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo. Asa ani nga bautismo ang ipahimo nga tinunan ang mga tao. O diha sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas. Asa man ani nga bautismo ang makaluwas? Bautismo ba sa tubig nga iyan Juan nga Bautista o bautismo sa Espiritu Santo nga iyan Hesukristo nga atong Ginoo? Asa aning duha? Murag wa ilay makatubag ani mga igsoon, ako ra po. Kay wa man tawo ni sila masayon kung asa aning duha ang gisugo ni Hesus. Kay ang giadap nila kana ang bautismo sa tubig. Sa rason nga niadtong panahon nga si Hesus niatupang sa mga tao kang Juan nga Bautista, nisalanta man si Juan Hesus. Ngayon siya matud pa niya, ako ang kinahanglan na angay mong bautismuhan. Ato basahon no? Sa Matthew 3. Ay, aron gini nga masabtan. Kung niadtong panahon na, si Jesus gikan sa Galilea niadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalangka nga nag-ingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na Hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamataro ug siya mitugot na lang. Tungod niini gituohan sa tanang mga pangulo, tanang protestante, bisan ang Katoliko, na ang pagpabunyag o ang pagpabautismo sa tubig mao'y katumanan sa tibuok nga pagkamataro. Mao nga ang tanan mo undergo sa bautismo sa tubig aron kuno matuman ang tibuok nga pagkamataro o aron maluwas kay sumala sa Marcos 16:16 ang mutuo o magpabautismo maluwas. Unya sa Matthew 28:19-20 ipahimong tinunan ang tanang kanasuran. Mao nay hinungdanan ng tanan. Karon
kung atong pangutanon si Juan Bautista, dili ang iyang buhat, dili buhat ni Jesucristo, o ang buhat ni Jesucristo, dili po buhat ni Juan. Kay matod pa niya, ako nagabautismo kaninyo sa tubig. Ang ako nagabautismo kaninyo sa tubig, tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi panggamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako tapos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo o kalayo. Dili siya tapos sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Sa to pa, wala siya ay power, authority, nga makahimo sa pagbuhat sa buhat ni Kristo. Mayon man nga si Kristo dili po magbuhat sa buhat ni Juan, kay lain-lain man sila tahas. Lahi ang tahas ni Juan, lahi po ang tahas ni Kristo. Mao nga kanang hisgutan sa Matthew aw Marcos 16 o Matthew 28:19-20, dili ka na mao ang bautismo sa tubig. Kay kanang bautismo sa tubig, iya na ni Juan. Unsa man nga bautismo sa Espiritu Santo, dili sa tubig. Kay kanang bautismo sa tubig, ang misyon ana, ang bahas ana, mao lamang ang pagpadayag ni Kristo. Ang bahas ana nga bautismo, aron sa pagpangita sa lawas nga tumpahan sa Espiritu, nga mo bautismo o Espiritu Santo. Atong basahon ang Juan Kapitulo 1, versikulo 33. Ako gayod, wala masayod kaniya. Apan siya nga nagsugo kanako sa pagpambautismo sa tubig, mingon kanako, siya nga imong makita nga pagapunsaran o pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang magapambautismo diha sa Espiritu Santo. Ang makita ko ni Juan sa iyang pagbautismo sa tubig, ang makita niya diha nga kanang tumpahan sa Espiritu, mao kana ang magapambautismo sa Espiritu Santo. So unsa may himo ni Juan ani? Natural magabautismo siya mga tao. Kaya ang makita niya dito o asa atong tanan ang tumpahan sa iyang bautismuhan, aron ikatudlo niya sa Israel nga kana mao ang magakuha o mao ang magabautismo sa Espiritu Santo. Muna daghan siya na bautismuhan, dili lang si Jesus. No? Dili lang si Jesus ang nabautismuhan, daghan ang nabautismuhan ni Juan Bautista. Apan sa tanan nga gibautismuhan ni Juan, si Jesus lang ang nakita niya nagikonsaran sa Espiritu. Atong basahon sa Juan 1:39. Juan 1:29 ngadto 31. O sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Juan nga nagpaingon kaniya. O siya mingon, tan-awa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang hisgutan mo sa akong Panginoon. Sunod kanako muanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutan na unahan kanako, kay siya una pa man kanako. O ako gayod gani wala man masayod kaniya, mao lamang nga mianhi ako nga nagapang bautismo sa tubig, aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. No? O si Juan nagpanghimatuon nga nagingon
nakita ko ang Espiritu nga mikunsa ingon sa salampati gikan sa langit ug kini nagpabilin diha kaniya. Mao'y sulod sa iyang tahas. Mao'y kinutuban sa bautismo. Mao'y misyon sa iyang bautismo. Ang misyon sa iyang bautismo aron sa pagpalita sa bautismo sa Espiritu Santo. Pinaagi sa kung kinsa ka ng tumpahan sa Espiritu. Mo nang bihara ko tutong iyang bautismo. Dili na tumula pa sa panahon ni Jesus. Kanang gisugo diha sa Marcos 16:16, Espiritu Santo na kay makaayo man ako sa kiton. Ingon man dahil og kanila nga mutuo maganunod kining inanan sa kungalan. Pagwao nila ang mga yawa sa ilang mga baba. Makabaton sila bag-o sultihan. Makakupot sila sa mga bitin, makainom sila. Sabi sa unsa nga klase nga makahilo dili sila mga dao ug ang masakiton pagapadungan silang kamot ug mamaayo sila. Sa to pamahimong powerful sila kana makadawat ana. Mao nga katong bautismo ni Juan. Pagpangita lang ko sa atong Ginoong Hesukristo aron sa ikapadayag nga siya mao ang mubautismo sa Espiritu Santo. Mo nga kadtong mga tao nga nabautismoan ni Juan, wala kay nag-espiritu. Gawa sa atong Ginoong Hesukristo, atong basahon ang Buhat 19. No? Atong basahon ang Buhat 19. 1 hangtod sa 3. Ug samtang dito si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malakas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Episo, diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinungan. Ug siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? Ug sila miingon kaniya, wala. Wala man gani kami makadungo nga aduna di ay Espiritu Santo. Og siya nangutana kanila si Pablo, ngadto ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Okay ta mo? Katunay mga tawhana nga kauban sa pagbautismo, na bautismohan kauban ni Hesukristo, wa gani kailang Espiritu Santo. Wala na kadawat kung Espiritu, wa kung kailan kung sa Espiritu Santo. Nga naman, kanto sila, partikers lang to. Kaya sampang ang tahas ko ni Juan, pangitaon ka ng lawas sa tao nga inibautismo niya, mukunsad ka ng Espiritu Santo. Mukunsad ka ng Espiritu, kaya nga ngayon, ang mubautismo sa Espiritu Santo. Muna na bautismo siya. Sa pagbautismo ni Ama, wala ka naman ikunsa na Espiritu, padayon din siya, hangtod nga nakita niya si Jesus, nga iya nga gikunsaran sa Espiritu. Mga pag-ato nito ni Jesus, minsalanta siya. Insya, ako ang angay ni mga bautismohan. Ikaw na hinoon ang nanhi kanako aron sa pagbautismo. Nitubag si Jesus, itugot lang kini karon. Sa to pa katurang panahon na, itugot lang kini karon. Kay amay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtibuok sa hingpit na pagkamatahon. Asa may tibukon ato nga mahimong matarong, katong iyahang tagna, katong iyahang misyon, nga kanang kunsaran sa Espiritu, mao ang bautismo sa Espiritu Santo. Mo to'y mahimong tinuod pa, mo na'y buti pasabot anak, aron mahimo po
Juan. Kay nagsingkit ko siya nga doon ay musunod niya. Isa ako nagabautismo kanino sa tubig sa paghinulsol. Apan adunay nagapaulahi ka nako nga bisan gani sa pagtikubo aron sa paghuhubad sa sapit sa mga tibili ako takos. Ang iyang ibautismo kaninyo Espiritu Santo. Kung dili mo si Jesus, madakap man to si Juan. Mahimong siya pangakong. Di man din siya mahimong propeta sa labing halangdon. Sumala sa Lucas 1:76. Tawgon man siya na propeta sa labing halangdon. Mao aron dili siya mabaka. Aron mahimo kong hingpit sa matarong. Matibok ka to kinahanglan bautismuhan niya si Jesus. Aron katuntag na matibuok na pagkamatarong. It means mahimong tinuod. Mo'y puyo diha sa pagbautismo niya ng Jesus. Dili kay kanang pagbautismo ninyo walang tubig, kabisan asa niyo iduot ng tao, anang swimming pool, anang dagat, mahimong matarong ang tao. Diya dili na. Ay dili kanang bautismo ang isugo. Kung dili ang bautismo magisugo, nga diin ang tibuok kalibutan gamon nga tinunan, mao ang bautismo sa Espiritu Santo. Nga ang makahimo ana si Kristo lang ang makahimo. Doon na may gipandungan ni Pablo ani. Pero wag man niya tuani o sa to. Ningon raman nga nikon sa ng Espiritu Santo. Di wala to bautismo Kaya na galing bautismo sama sa gihimo ba ni Jesus kang Juan. Nga matod pa ni Juan apan sultiha ulit ni Jesus. Ngayon ipunyagan nga si Juan mo si Elias sa tupa mo kay bautismo sa Espiritu kay si Elias Espiritu naman samtang si Juan tao. Muna'y dagway sa bautismo sa Espiritu. Kaya kanang sudla ni Kristo anak, maura may makakita sa lawas na tupahan sa Espiritu. Nga ang lawas anang tawhanan namatay na sa una. Patayon niyo sayon kaning buhat sa pagbautismo sa Espiritu Santo. Walay usa ka pundok sa tibuok kalibutan nga nakatuman pa ni karon. Wala pa. Munang hatagan mo na kong husay. Kanang bautismo sa Espiritu Santo sama sa gihimo ni Jesus kang Juan. Basahon nato ha sa Matthew 11. Matthew 11, 13 payos 14. Kaya ang tanan nga propeta ug ang kasuguan na naghimong mga propesya hangtod kang Juan. Ug kung buot kamo mutuo niini atong propesya, siya mao si Juan, siya mao si Elias nga mag-anhi. Muna'y bautismo sa Espiritu Santo. Ibunyagan niya si Juan nga siya mao ang Elias nga nag-anhi. Muna'y bautismo sa Espiritu Santo. Katong gihimo niya sa mga apostoles nga ilang gipandungan ni sulod tong Espiritu, dili to bautismo kay wa man nila hinganli og kinsa sila. Wa man nila bunyagi. Bisan gani sa Apostol Pablo pagpandong niya na kay atong basahon atong mga tinun-an ni kunsat man ang Espiritu Santo ato. Kaingon man dayon diri. O si Pablo mingon, si Juan nagabautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig yadtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. O sa ilang pagkadungog niini sila gipang bautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gibautismuhan sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ako magabautismo kaninyo
sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pwede ibautismo sila sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Ngalan. Ipunyagan sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero katong Espiritu nga nikonsad nila, atong una, o sa ilang pagkalungog niini, sila gipangbotismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Sa ngalan, dili sa Espiritu. Gibotismuhan sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. O sa nadunggan na nila, o sa nadunggan na sila ni Pablo sa iyang mga, o sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikonsad kanila o sila na nagpanulti sa laing mga pinulungan o na naghimog mga propesya. Nikonsad, dili bautismo. Nikonsad ang Espiritu Santo. No? Kasi wala na ni. Sorry, napa ni? Napatay 5 minutos mga iso. Mao nga kanang bautismo ni Juan, ang utlanan ana dito ra ni Hesus. Kanang pagtuman sa tibok nga pagkamatarong, dili ito pinagi sa pagbautismo sa tubig sa mga tao para matibok nga pagkamatarong. Ang pagtuman ani aron nga dili mahimong bakakon silang duha, si Hesus o si Juan. Kay pareho silang gipanagna. Ang buhat ni Juan magsaksi sa kahayag. Sa Juan 1:6, munang ano matarong to, may motong tinuod kinahanglan masaksihan niya si Hesus. Pinaagi sa iyang pagbautismo. Apan si Kristo ang kahayag. Dili si Juan. Si Kristo ang kahayag. Munang sa Juan 8:12, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Munang si Kristo man ang kahayag nila. Munang si Kristo, paglakaw kamo samtang naapa kamo sa kahayag. Sa una to, 12:35. Si Jesus mayon kanila, ang kahayag ang naapauban kaninyo. Sa mubo nga panahon, paglakaw kamo samtang naapa kaninyo ang kahayag, kay tingali niya, hiabsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili mahibalo kung asa siya padulong. Nasato pa, mubanos ang kangitngit kung wala na si Kristo. O sa pagkayag ni Kristo, kangitngit ang ipuli. Kay si Kristo lang ang kamatuoran, nga mao ka ng kahayag na kaalam. Pagbanos na, pagwala na ni Kristo, mubanos ang kangitngit. Mao nga kanang sa mga apostoles, dili ito kahayag na to karon kay di man sila katugan. Wa man nila itugan ang panahon na to. Angit-ngit na ang nitiklop karon sa kalibutan. Hangtod aning taknaa, angit-ngit pa ninyo karon. Apan doon na na'y kahayag. Pipila pa lang ang nakadawa. Wala tayo oras na igsoon, mayong buntag kaniyong tanan. Kini niyo ubos na igsoon, Mr. Genito Yapo, Dapitan, Israel City.